Hi mga amiga-amigo, good morning, may buntag, inyong tanan, nananaw mo, sa nananaw. Kung katong wa pa mo tanaw, tanaw na mo. Mga amiga-amigo, ang akong buhaton ron, manglimpyo ko sa akong payag, semi-payag. Wa pa ko kapanlimpyo, nighuman, manlaba ko. Kanilang ako ang gamiton, di na lang na ako mapan kapoy kayong map. Na mga amiga-amigo. Ano ni siya mga amiga. Mga amiga, ako na lang dahil usa diri mga amiga, amigo. Magabi na ako yung anak, gikan sa trabaho mo uli. Karon maadlaw ako na lang diri kay kumtong gihingin lang ako. Kuan anak usa na ko apo. Kay ako gi kuan para makakat-on og usay kinabuhi ninyo mga amiga ko kay magduha ng iyang anak kapit. So tuas Bohol karon mga amiga amigo. Ning uli. Idas iyang kuan. Maniligos kwarto. Manilhig dan trapo. Sumutong trapo. Kanilang mga amiga-amigo. Kapuya na magkukumap mga amiga-amigo. Siligan ra. Kung abog. Kinamagwang ang abog mga amiga-amigo. Makalingkod ako mga amiga-amigo. Human akong trabaho. Kwarto sa akong anak ko sa. Ay. Sudlo na nako oh. Abog ra mga amiga-amigo akong gikuha. Maglisod naman ko mga amiga-amigo vlog yun kuan video kay ngano kuan nating video nako para sa Bohol. Ito ba yung sa kwarto mga amiga-amigo? Moyango masading ako tungtungan sa cellphone mga amiga-amigo sa may maayo ani. Ay. Anak ra siya. So mga amiga-amigo, kani siya nga kwarto sa ako ning anak.
Usa kinamanghuran nga katong nay anak. Nya ang nagamit ron ani akong usa ka anak. Siligan ako mga amigo. Yango man ni ay lisod ba ni ay da sabay maayo ani. Ara mga amigo. Nimubo. Ngit-ngit mga amigo. Wait. Kuan kay nalakaw. Yango masad. So, di mo ko patuyok ani mga amigo. Ngit kayo. Sigaw na akong light mga amigo. Mo nilang kwarto. Kung mga amigo, makahila ko kay kwarto din sa kong anak nga na akong apo. Giningaw ko sa kong apo mga amigo. Unsa man ilang ang ibanos ani wa pay anak. Kalat po sila mga amigo. Anong naani sa kubag? Dato ilang kwarto mga amigo nagkatag ng sinsilyo. Na pa mga amigo. Sinsilyo. Anara na mga amiga, dili na nakukuha ang mga sinsilyo kay abi pa lang. Sprayhan naman sila spray mga amigo. Sprayhan din ako. Spray. Spray man ni pwede ra man ni sa siya, pwede ra man ni sa kwarto mga amigo. Tapos na mga amiga. Ug silhig na ako. Ay, nalak mga amigo, nalak. Sige, kanarang yawi mga amiga. Siligan rin ako kung abog maguhan. Tapos magsilhig ko sa abog. Kani mga amigo, sunrox ni nga pink ug color. Muna ko silhig mga amigo, kuha sa ko sa mga abog-abog.
Ala na siya no. Baliktad ni mga amiga. Ana ra kun mga amigo. Mana? May mga buhok. Nabunon mga amigo. Maglaban ako mga amigo. Mga amigo, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para makasunod mo sa akong mga video mga amigo. Lae kayo mga amiga ako ra usa. Mura kog tala-tala mga amigo, nagyaw-yaw nga murang usa. Usahay mo tubod akong luha. Kaya wanay nagsaba-saba diri. Ang bata nagsaba-saba. Sigsyaget. Karon wala. Mingaw pas tirana. Ay. Maglaban ako mga amigo. Please mga amigo, subscribe na mo.